Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na, promise. Ngano? Unsa inyong buhaton ako? Hi, babe. Oh, Hala, hala daw siya, babe. Naarami ka din, babe. Dali na lang sa pangita ni mo. babe? Imo sing gitawag og babe? Hala, babe. Imo sing gitawag og babe? Ano day? Unsa problema? Carlo, Sakay lang. you mean kamo na? Yes. Ano day? Oh, I can't believe this. Imposible. Ug nga nung imposible man. Single ko. Single siya. So, unsa problema? Okay ra ka? Salamat ha. Pero nganong imo man tong gisulti? Initan gyud kog samot ato nila. Dili na tingali. Kay magtuo naman sila nga kita na. So, bulik kay na to sila nimo. Labi na si Karen. Kaha? Hopefully. Unsaon man na. Wa na kay chance sa ubang girls kay nagpatuo man ka nga kita na. Oo. Pwede naman sa nato tinudon. Unsa? Wala problema na ako. Unya ako? Oh. Di kaganahan ako. Di man sa ingon pero Okay. Atot lang yun silang patuhuon. Enough na na. pero Muhope lang ta nga mahunong na ang gara-gara atong bayana. Actually, mong ako nang gibuhat. Kaya hasulan sa kikuan na niya. okay. So, deal na na ha. Uyab ta inside the campus. Deal. No. Di ko katuo. Dili ko makatuo ini. Gipalagot ako to ni Carlo. Gipalagot ra ko. No way nga sila na. No way. Pero, what if tinuod? Dili ko palabot. Dili ko palabot. Dili kit ko palabot. Ang bruha ay lami ang kitpugnoon. Uy. Karen! Tigit-tigit sila uyab! Kay, kung tinuod pa, nagdungan uta sila abot. Bitaw sa? Yes! Ibahan, agree mo. Biga ni B? Hi, babe. Ay, hala. Sana all, babe! Oy. Babe, sana all, uy. Na-feel gid ako ganina nga nagkayo-kayo na sa Karen. Nikalat ko kainit ang room, bisan aircon. Dili ba? O irasad nga ipadungog kini mo sa mga tao nga mutawag ka na kog babe? Pasuya gani atong tuyo. Ang mga fans sa masan ni Karen ang dure negative reaction. Ang uban, support naman. Bitaw. Ambot uy. Di man gyud ko komportable ani nga atong gibuhat. Asa naman kasi ate Sedes? O man ko kakita? Hoy, gwapa! Ay! Ay, in taon sa ti oy pakuratan man sa tanim mo ti oy. Ay, Di hindi kagikan. anang gwapa. Di kan mi nag-meeting sa director. Uy, doon na siya mga request ading kantin. Okay. Unsa man ti? Ay da. Basta, di lang tang mag-istoryaan na. Uy, lain na to istoryahan. Uy, ay gwapa. Unsa ka tinuod akong gadunggan nga kamo na ni Carlo. Asa man siya gwapa? Nga ba mo nagkuyog? Nara ko tay.
Ay, ii, ala, uy, gikilig ba noon ko ninyo duha? Bagay, gid kayo mo. Ha, bagay, gid kayo. Sure ka, te? Bagay sila? Ay, woo, sure ko, oy, sure. Ngano di ay Miss Karen? Pero sa na bagay ang campus heartthrob ug ang basura queen. Murag lahi ra gyud. Unsa mo yung problema ni mo, Karen? Hoy, Karen. Kung mahibaw ka lang kinsa gid ni Sheila, no? Tingalig mauwawan ka lang, day. Okay nga no. Kinsa magiday na siya, ha, te? Kinsa na siya? Oh, Ate. Oh. Nga nawa makamutingog. Ano di ba ka mo sulti? Kinsa gid ni siya, ha? Sulti dayon kung kinsa ni siya? Sa gawas na lang may mga onte. Tana, Carlo. Except mo sila. Hoy, ikaw ba? Ngano suyaon magkay ka? Oh, kita kaadto, oh. Oh, nay. Nag-holding hands sila. We. Tiwasa sa to yung gisulti. Kinsa mo na si Sheila, ha? Sorry, busy ko. Ako'y panahon nimo. Ay, nagtabi magod mo diha, ha? Nagdaghang customer, ati manana ninyo. Ngano? Patuuhon mi nila? Nga rich girl si Sheila? Kaklaro ato? Nga nanay iyang tubag sa nanawag niya nga nadunggan ako one time. Rich girl, good town. Rich girl? Unya, basurera? Funny. Unsa man kaya akong sa niya, no? Wa man kinunta ko manghilabot niya. Gani, ni-try pa ko nga magkaami kami. Pero initan mang gyud ko. Di man nung takot-takuri. kay bao naman sa di ka mo joke. Ay, ipaagi na lang na tong ingon, ana. Kay masakit ta kadugayan, sige gunahon na niya. Kung nga no maglagot kit siya nako. Di gyud ko kasabot niya. Abi man ako sa mga novels na og mga salita ba? Naamang gid sa tinuod nga kinabuhi. Sa tinuod nga kinabuhi ba nag-base ha ang mga salida o mga novel? Hinoon sad. Sige na, uy. Kaon na tagtiwas. Mapas mo na rin hinoon tayo ni kay wala ta mangaon. Nagsige na lang tagtabi. Namiss gani kay ko? May pagka-joker man sila siya gamay di ay? O may pagkatabian man sa dila siya? So, meaning do, sa iyo karong acting-acting nga relasyon, dagang kag na-discover niya. Ana gud. So, nisamot siya ka-interesting. Ana gud. Plus, sa gisulti ni Ate Sedis kang Karen. Oh, kana. Interesting ka na to? Kinsa gyud ay kaha si Sheila? Ngano nakaingon man si Ate Sedes nga mauwawan si Karen kung mahibaw siya kung kinsa si Sheila. Bitaw, no? Interesting yung tinuuna. Di ka milyonaryo na si Sheila? Posible. Pareho sa mga salida. Bitaw. Pero, kung milyonaryo sa siya, ganun need pa man siya nga mangulikta og mga plastic bottles o ibaligya para ipalit og food sa mga stray cats. Diretso na lang ito siya palit with her own money. May point si Karen Tapita. Bitaw. So, dako kining mystery. Unsa gid tinuod nga pagkataw ni Sheila, no? Mag-investigate ita, anak, do. Tanawa. Nanood sila si Ate Sedis ng ukay-ukayan. Lagi? Meaning, di lagi siya milyonarya, uy. Posible sa nga ato lang ito magsulti natin sa Sedes, no? Para pagtarog lang ni Karen ba? Oh, simple sab. Close kag ginang duha. Murag gawas na to. Kan na rin tingnan ni si Ate Sedis ang close na Sheila. Maugit. Pero, do, andun ka na sa ang inyong acting-acting relasyon, ha? Ambot. Basta. Bahala na lang ni. Gisundan ta nila? Ote. Uy, Ambot asa na sila karon. Basta kay gisundan ta nila, te.
Mao nga, gibirado yung tika din sa kayo kayan. Ngano ka ang gisundan ta nila? Wa sa ko kay baho. O kay niya naman yun sa sod ta, no? Mangukay na lang yun ta. Naano sa ding tuhay. Magpapretend ko nga wa ko makakita nila. Oh. Anhigit sila mo agi? Kanindot yung bakingan Nanataga ka dahon sa mong hero. Wait sa. Oh? Gipasuya gid ko. Gipasuya gid ko. Makalagot. Makalagot! Nakabantay ka niya? Oh. Oh, milagro no nga gidad mata. Maayo noon. Pero klaro kayo. Nagalagot oh. Carlo, Hmm. magbuwag na lang ta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!